RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Occidental. Ang ato man tatampo nagdasangan nga Joyce. Ay, salamat. Pila na lang ka adlaw nga akong kuwang. Mahuman akong apprentice din sa barko. Miss? Oh, yes, sir. May tuyo ka, sir? No. Nidoon ako nimo kay nagkinuktok mo ka din eh. May giunahon na lang ko, sir, uy. Di ay. Naguna-una kasi mong boyfriend? Ha? Wa, sir, uy. Sa ito yung name nimo? Joy, sir. Okay. Sige Joyce ha, mag-roving pa ko. Sige, sir. Ay, pagwapo gini, sir, Raid, uy. Ops, magtani mo ha? Nakakita ko. Nung sa kabila. Grabe ka nakatutok ni Sir Raid, uy. Gwapo kay siya, Besh, no? Gwapo lagi. Nga di naman na ato. Mausap. Ay, gibog-gibog na, besh. Concentrate ta sa atong pag-apprentice din, he. Kaya pila ka adlaw, balik na sa tag-eskwela. Ha? Uyab? Oh, may uyab na ka? Wa pa taon, sir, uy. Atik sa kada. Tinuod dito, sir. Wa pagit ko'y uyab. Kuha pa nimo, baka uyab? Straight ang parents, sir. Amaw di ay. Bitaw Joyce. Sakto sad. Concentrate ang gid kasi mo ang pag-eskwela. Unya na uyab-uyab. Kun ulampos na ka. Uy, nagtiksanay sila sa iyang uyab. Ay, sir, ikaw man ko di ay na. Nagtiksanay mo si mong boyfriend, no? Pag sure da, sir, uy. Wa man gani signal. Abi na kong nagtik-stick si mo uyab. Kinsagot tayo akong textan, sir, nga man ko'y uyab. Promise? Baka uyab? Promise, sir. Wa, gyud. Sige. Wa man ka ha. Ay, salamat, may signal na gyud. Magka-Facebook na gid ko. Gusto, akong i-search si Sir Raid P. Unya, ako din siya i-add. Ay, salamat, iya akong gi-accept. Ay, oh my God, iya pagkakilike ang ako mga post. Ay, kagwapo gid iya, oy. Dali aras adlaw, oy. Mahuman naman din among pag-apprentice ron. Uy, hala, si Sir Raid. Good morning, sir. Good morning, Joe. Manaog mo ron? Yes, sir. Sige. Ingat. Thank you, sir. Ikaw po, sir. Ingat sa inyong gahi. Adlaw-adlaw. Salamat. Naunsa man ko, eh. Duha na kasi man, sukat ka na naong kuskisakyan ng mga barko. Pero, nagsige naman hingon ko kunauna ni Raid. Naunsa man ko. Nabuang na ka, day? Ayaw ko nga naabes. Sakita sabi mo manulti, uy. Usap day tawag ni mo anak, be. Nga na magsige makaghandom atong staff sa barko nga atong gi-apprenticean. Nga sure man gyud ko nga tumagunahon na nimo. Besh. Hoy, besh. Concentrate tag-eskwela, no? Aron makakita tag maayong ugma. Kumusta na ka si Raid, no? Husto. Mag-online ko, bi. Akong tanaan ko nag-online ba siya? Oh, huwag siya mag-online, uy. Ay, suwayan ako. Ma-message lang ko niya. Mangumusta ko. Hala, no? Ni-message ka niya? Unya, wa mag-online? Nga naman gudi ay ba? Kung mag-online siya, ira man ko mabasa. Bala ka, uy. Sige pa kapuang ang lalaki nga. Layo kayo niya. Himbot ba, besh, uy? Gimingaw man ko di Raid, besh, uy. Hala, no? Besh, ay kalimot, no? Walang naging kayo. Ay, noon sa man ko, uy. Ay, si Raid naman lang ni Perming nasa kuna-una. Mao ka ni gitawag nila og gugma. Ay, Raid, please, pag-online na, pe. Maluwi ka na ako. Pag-online na, please. Anya, day, kumusta man imong Raed? Wag yun, day, uy. Wag yun siya mag-online. Na, kalimti na to si Raed, day, uy. Wala. Si Raid, nag-online na. Nabasa dyan ako. Akong basawan. Okay lang ko. Pasensya na dugay ko reply. Kay dugay ko naka-online kay naguba ang akong cellphone.
bag-ora ko nakapalit. Ako sing replyan. Unya, lipay na ka nga nagchat-chat na mo. Siyempre, besh, no? Ambot ba, oy? Sobrang kalipay nga kung gibati nga nagchat-chat namin ni Raed. Wala. Uwan sa maning message ni Raed na ako? Pagtarong cute og eskwela, ha? Kaysa imong graduation mo, anak ko. Amping pirmi. Yes! Yes! Mari sila i-graduate na ako. Alright, magtarong yung kong eskwela, promise. Kinahanglan ni ka mo move on, besh. Jane, Tanawa ha? Ingon ka mo ari si Raid sa mong graduation. Pero may Raid bang napakita? Wa! Maugod day. Ikalimta na kaadto, uy. Mulang? Unsa tong giingon nimo man siya chat-chat nimo? oh besh. Ayaw na paghandom ato niya, uy. Ay, need ay maayo ay. Napit amigo, akong ipailaila nimo. Aron dili na ka maghandom atong raid. May pa, pangitain naglaking atong amiga day, ang malingaw na. Joshua, ako na yung amiga, si Joyce. Hi, Joyce. Hello. Kabapo niya. I love you, Joyce. Joshua. Ay, sabta nga. Preskor kay ko. Ay, tinood. Bisag bagulat talaga ila. Malihan kong pagbati ni mo. Joyce, hatagli ko higayon nga mahalon ka. Joshua. Sugtay na lang si Joshua day, uy. Day. Hibaw ka day, no? Swerte kayo ka. Nagpanguyapan ka ni Joshua. Kailangan kayo nakagusto ng Joshua, uy. Ayaw na nagpaanto sa ang tao, uy. Salamat, Joyce. Ngayon ba't kong gisugot? Buotan ka, Josh. Ug nakita sa ko nga tinud-an na yung imong tinguha na ako. Maong angay lang sa tingali nga, sugton ti ka. Salamat kay Joyce. Magaom ka. Ambingan ko ato relasyon na. Hala, uy! Kagwapo mo din yung mag-uyab, besh. Ikaw, gid Jane? Bitaw! Uy, Josh, ang pingin taon ni nga akong amiga, ha? Kay buutan na ba yung taon ni? Ayaw, gano'n taon ni pasakit eh. Ay, magkabala ka, Jane. Pinangga kita na ako. Kay manimbayan akong kipangandoy nga ako ikauban sa tibuok ko kinabuhi. Yaon sa man ko, eh. Usa nagkapuan sa kami nagkauyab ni Joshua. Pero, nga nung lain mo nagkipangita sa kong kasing-kasing. Nga nung hangtod karon, siraid pa man ang akong gihantong. Unsay buwag? Joshua, I'm sorry. Dili na ko kaya. Unsay? Buotan ka. Gwapo. Naani mo gipangita sa kababae. Pero, wa ko'y kugman mo. Joyce. Gisagot na lang ka kay gusto ko makalibot sa lalaki nga akong gimahal. Pero hangtod ron, siya pang iasa ko una-una kasi. Mang sorry makigbuwag ko ni mo. Sakit kini magibuhat ako, Joyce. Pasaylo ako, Joshua. Dili ko gusto nga mapapretan nga mahal ti ka. Pero ang tinuod bisag gamay wa ko'y kugman mo. Kinuo ko. Mausap ta ko. Ang ita na naglaing babae nga imong bahalon. Ayaw lang ko. Tungod ka wa ko'y kugman mo. Sige. Kung may imong gusto, huwag may mo. Sige. Pag-ayo-ayo sa imong kinabuhi. Joshua, I'm sorry. Dili ko tuyo ka pasagatan ka. Pero dili ikaw ang akong gimahan. Buang ko. Tanga ko. Nga nangutod ka rin sirain pa managbias ako kasing-kasing. Ano man? Tutod ka ron, siraid gihapon na ang akong gimahal. Ug nangandoy ko nga usa ka adlaw ni Ana, magpakita siya nako. Imo Joshua, namati ka man karon. Sorry sa akong gibuhat nimo. Yun na lang ko to. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Hilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga May, 17 years old, Tagaglan, Sarangani Province. Punto legal, personal ug medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati nga nagtuo kong tungod sa nahitabo na ako nga dili maayo pila nakatuig ang nakalabay. Aron niya hisabtan, sugdon ko atong 8 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. May, malakaw ko. Ay mo mga manghod, bantay taon. Asa man di ay kama? Ay may sugatong pas terminal. Inyong maguwang si Kuya John ninyo. Ang kamanghuran kong anak sa una kong bana. Ha? Di ba nibaw naman mo? Nga may 5 pa ka mo kaigsoon sa gawas? Sa una kong bana nga patay na.
Ang uban man gani nangaminyo na. Apan kini si Jo ni undag eskwela o gikulata kuno sa maguwang nga iyang gistahan nga mo'y nagpa-eskwela niya. Kay daghan manghagbong. Mga ako lang ipalarga din sa ato. Ani nila siya sa ato papuyon. Ha? Ano siya po yung uban nato, ma? Oo, mong panlimpyo. Kay mo abot ang inyong stepbrother. Manadyo ko palimpyo. Hey, able! Mo din yung bahay, ma? Hala, nanas lang mama. Akong ablihan. Ma! Oo, pasudlaon na mi, uy. Ituto ka malanggodan nimong imong igsuon. Bebe, padaplin. Ah, Jo, ipasudang imong mga butang din sa Solsbay. Oh, ma. Sunod ako, Jo. Oh, ma. Ano ka? Tutok man ka na to. Huwag ka makauyon nga miabot ko din sa inyo. Man. Aw, lagi ha? Pila ganito yung edad? 8. Ah, mao ba? Sige, sundan ako sa mama. Nga naman to siya. Lain ang siya tinutukan ako. Isog siya tinanawan ako. Marag maldituhon man siya. Mga gani ariyo sa iyang dunggan. Nga laki man unta siya. Kalain sa anak ni mama sa unan niyang bana. Marag maldituhon. Oh, niya na din yung maguwang may. Opa, si Kuya Joe. No, maayo kay nagkahimamat na mo. Ani na dahil siya puyo sa ato pa? Oo, nihangyo si mama ninyo nako. Kay nisurrender ang igsuon anak kay di lagi ko no magtarong og eskwela. Dili na siya maldituhon pa. Ano nakapangutana ka man ana? Murag isugon og tinanawan ako. Unsa? Uy, di siya pa bang buang kung niya sa dinis ato ha? Kay guway na kapitol niya, ako ay disiplina ana niya. Katsilaw gina siya nako. Arman, asa ka na, oy? Ana. Paasa di mo ni mama. Ay, may paliton ko nun baktin sa sunod barangay. Ang mga manghod mo ha? Ayaw pasagdi. Opa. Asa naman to magduwa ang ako mga manghod, oy? Akong apason, be. Asa ka? Mag-apas ako mga manghod, kuya. Unya na. Dali sa. Hala, kuya. Nga naman kakusmang ka. Ay, bisa pa gani ron patyon teka. Sa kuya. Ay, Kuya, mangungot mang ka. Ayaw, kuya. 8 anyos pa ko diyang sigihan ako og mulis siya sa akong stepbrother nga nipuyo sa amo. Wag yun ko gisultihan sa iyang gibuhat na kay iya man kong gibaharan nga patyon kung may sultihan ko. Permito niyang buhaton ako hangtod nga nag 10 anyos ko. Nalipay ko kay nibiya siya sa amo kay manarbaho. Unya, Ano man kami? Ano nihila ka kalit diha ha? kuan pa kanang Saman, nawili ka kang Kuya Johnny mo nga manarbaho na siya? wa oy. Kuan kanang Duha ka tuig man guna si Kapien si Joe din sa ato magpuyo. O igso na sugna nimo sa inahan. Natural lang mingaw ka gid niya, di ba? niya na sabing pagsakit sa akong tiyan. Ano man gid ni oy. May, wala ka na ko, kay may pamaliton ko. Ma, pwede apilan ko ni magpalit og tambal para sakit sa tiyan. Ha? Sakit imong tiyan? Sige naman ni ma. Magsakit yun rin akong tiyan. Uy, nga naman ka. Kano sa mga magsugod? Sukad pagbiya ni Kuya Joe. Unsa? Unya, nanghaplas na ka. Mabasig ipanuhot ka lang. Oo, pero wa man gid mawa ang kasakit, ma. Uy, naunsa man ka na. Nala, sige lang, mangita kong ikatambal, ana. Unya, ato na ko. Ngayon mo mga manghod, ha? O, ma. Wa ka ako madaot sa perming gibuhat ni Kuya Joe nako. Pasalamat gani ko. Nga wa na siya dinhi sa amo. May gibati na noon ko. Ginoo. Maayo lang unta ko aning sakita. Sakita gyud akong tiyan, oy. Ay, kasakit sa akong sa ako na tingali ni paguna-una sa nahitabo na ako. Maong nagsigiglaban na sa ang akong lami ang dili eskwela, oy. May, bago na, oy. Buntag na. Malita kasi maglase. Oma! Labad pa man ang akong oma. Dagkana na ba yan ako gipamati, oy? Sultihan ko ka si mama sa tanang nahitabo na ako. Naunsa ka? Labad kayang akong uma. Binuang naman tinang imo, May.
Unsa ma? Di pasangil na nimo. Aron di ta kasugot nimo. Unsa no? Uy, naunsa ka oy. Nila ka maghinnog maayo diha. Naunsa ka? Hangtod karon, gidadara ni nakong akong gipamati. 17 anyos na ko karon, ug wa gyud ko gisultihan sa nahitabo nako sa gibuhat sa akong stepbrother nako. Adlok sa kumusulti nilang mama ug papa. Labi na karon, nga pila na katuig ang nakalabay human sa nahitabo. Apan hangtod ron, naghasol kini sa akong hunahuna. Una manggod ko'y mga gipamati nga hangtod karon, akong gidada nga mo'y akong gituhuan nga ang nakaingon mao katong gibuhat sa akong stepbrother nako. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, 8 anyos pa ko nga gisigan og molestya sa akong stepbrother hangtod nga nag 10 anyos ko. Og karon 17 anyos na ko. Angay ko ba bakang sultihan sila sa mama o papa ani? Nahadlok manggod ko. Ikaduhang pangutana, pwede ko bang mafailan og kaso ang akong stepbrother karon para lang mahilon na ang akong hunahuna? Pero unsaon man sad, dugay naman to, ug wa man sad ko'y ebidensya. Ikatulong pangutana, asa man ko pwede mo duol kung mo-file din ko og kaso? Dako ba kini og gasto? Unsa man sad ang posibleng kaso nga atubangon sa akong stepbrother sa pagmolestya niya nako sud sa 2 ka tuig? Upat nga pangutana, punto medikal. Pag sige og sakit ang akong tiyan karon, gikan pa ni atong siging may buhaton ang akong stepbrother nako. Iya ko ka makuha ning sakita? Unsa ka ning sakita? Ikalima ang katapusang pangutana. Ang kanunay nga paglabad sa akong sa ako na ba ning pagsigig una sa pagtago ko sa nahitabo nako? Putya ko na lang kaha ang tanan. May uyab na manggod ko karon. Mahadlok ko kung dili ko niya madawat, kung apil siyang mahibaw sa akong kagahapon. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, May. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra, pero wag gyapon mi magkuyog mga suking tigpaminaw, kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema nga may punto medikal, emotional, personal, behavioral ug mga problema sa mga ginadaling droga sa inyong pamilya, sa inyong mga karelasyon, panaghigalaay, emotional or kanang mga lang mga gibati if you are depressed o kinahanglan mo kasturya. Naagid ko og ako ang partner nga si Dr. Obra labi na karong mga panahon sa pandemya. Andam gini nga muhatag og tabang og tambag ninyong tanan ug mapasalamaton ni nga maski pag tag-quarantine, maski pag pandemic na aning COVID-19, wa man gyapon mo ipaltos, maminaw og nipadayon lang yun gihapon mo paminaw sa ato ang mga programa, no? So, amo alang yung gikalipay nga kitang tanan safe ta and let us all be thankful and grateful for that, pero di lang jud gihapon ta mo kumpiyansa kay kaning sakita, wa pa man jud ni tambag, wa pay bakuna, maunang maningkamot jud ta nga magmatngon vitamins and always keep ourselves healthy. Ato ang letter sender, although legal, personal ug medical ni, akong tubagon ang legal ug personal sa gisuwat ni May nga mao'y ato ang letter sender. Kay 8 years old siya dihang nitipon og puyo nila ang iyahang stepbrother. Anak sa iyahang mama sa unang bana ni ini. Kay byuda naman ang iyahang mama. Maong naminyo ang iyahang manaminyo no sa iyahang papa ug siya ang kamagwangang anak sa ikaduhang bana sa iyahang mama. Dili maayo ang iyahang kasinatian sa iyahang stepbrother kay gimolestya man siya pagkasalbahis. O gihadlok nga may daotang mahitabo niya kung sultihan, kung naa siya sultian. Maong wa gyud siya gisultian. 10 years old siya katong nahitabo to, no? Katong sa iyang stepbrother. Sa ila aron manrabaho. Kikan adto magsige og sakit ang iyahang tiyan. 17 years old na siya karon ug naa pa gihapon ang iyang gibati ug maglabad na sab ang iyahang ulo kung maghuna-huna siya sa nahitabo niya sa iyahang gitaguan sulod sa pipila ka tuig. Murag traumatic yun ni noon, rag naa ni siya child stress o child trauma. Una niyang pangutana, 8 years old pa siya, gisigan siya molestya sa iyahang stepbrother, hangtod 10 years old siya. Karon 17 years old siya. Angay ko pa kang sutian ako ang mama o iyahang papa ani, nahadlok manggug ko. You know, mura manggod sa ako ang natanaw, sige kag labad, hangtod karon nagsige kag huna-huna. And dili manggod na sayon, dili pud to tiaw, dili pud to binuang og dili pud to angay nimong pasagdan lang ang nahitabo nimong pagmolestya sa imuhang maguwang. Seryoso manggod na and naa manggod na possible nga impact and normally manggod labaw na ako'y mga mahandol nga mga kasong ingon ana aside sa criminal case na mo amo gigani nang ipa-undergo ang bata og child psychologist para ma-distress o ma-debrief, no? So ikaw kay para dili siya ma-affected growing up unya ikaw nalipay ko nga ning suwat gani ka diri na mo isog ka and
wa ka mahadlok ug wa ka mauwaw sa imuhang giagian and nangita jud ka og advice. It means to say bothered pag jud kaayo ka ug angay gyud nga imuhang ingnon ang imong mga ginikanan sa sayop nga gibuhat anang imuhang maguwang nimo. Ikaduhang pangutana, pwede ko bang ma-filean og kaso ang akong stepbrother karon para lang mahilo na ang ako ang huna-huna pero unsaon man sad nga dugay naman to ug wa sad koy ebidensya. Okay, your testimony alone is proof and kapag tumaw nimo pod dili po diyan na inanak kasayon mga sukintig paminaw sa usa ka babay nga namolestya nga ang budhi no nga ang iyahang reputation na na-stain or nadungisan and mugawas siya moadto sa publiko para istorya ang iyahang kaagi di gyud na siya ingon anak kasayon ug di pud na basta-basta nga talikdan lang pod ug dili paminawon pod sa korte. Now if it would make you feel better nga ikiha ang imong maguwang, pwede gyud kaayo nimo makiha. Now musabot pug ka kakalabi na kay pamilya man, posible pod nga basin ingnon pug kas imuhang ginikanan nga ayaw na lang. Perhaps another thing no nga akong i-suggest is you seek a psychologist para ma-heal na ang imuhang kanang hurt no og imuhang giagian para ikaw maka-move on pug ka. Kung di man gani ka makakiha, at least ikaw mentally and psychologically maayo na ka. Because umukiha ka, di man gyapon na makahatag nimo peace of mind. I will still suggest that you will seek the help of a psychologist or a psychiatrist sama sa ako ang partner nga si Dr. Obra para mahatagan ka og pagtagad. Of course, it is aside from the legal no nga action na pwede gyud nimong buhaton if you want to. Ikatulong pangutana, asa man ko pwede mo duol kung mo file gyud ko og kaso dako ba ni og gasto unsa man sad ang posibleng kaso nga atubangon sa ako ang stepbrother sa pagmolestya niya nako sulod sa duha ka tuig. Now dili na muadto jud kag abogado, pwede pug ka moadto og public attorney's office, pwede pug ka moadto og wa man niya gisulti gud kung taga-asa ni ato ang letter sender no. Let me check ha. Sarangani province di ay. Naay ka ng mga women's organization sama diri sa Cebu nga Children's Legal Bureau, Legal Alternatives for Women, Gabriela, nga kaning mga organisasyon ilang mga advokasya ang paghatag yun o pagtagad sa katungod sa mga babay nga na biktima sa abuso no, sama sa rape no ug sa mga pagpangulata nga pwede ka mo duol didto. Pwede po ka mo duol sa prosecutor's office or sa police or pwede po ka mo adto sa Integrated Bar of the Philippines para mag-guidean ka no sa inyong chapter din ha kung unsay imuhang angay gyud nga buhaton. Unfortunately punto medical man ay ako lang ning i-refer niya tuhon kang Dr. Obra niya ato ning ipatubag ang iyahang pangutana punto medical kabahin atong padayon nga sakit-sakit sa iyahang tiyan. Bottom line para lang gyud nako is that you will seek no psychological and psychiatric attention kay dili gyud na sayo ang imong giagian labi na nga katong pagkagamay ka it might have been a very traumatic experience for you para lang gyud nga ma-okay na ka. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpadayon nga pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.